Kasalan ng Yesus. He rescue a sinner like me. Yang gibiyaan ang langit mga igsunan. Yang gibiyaan ang langit ang tuyo lamang igsuon nga kitang tanan nga makasala makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Atong oras igsuon lang tanawa kay murag hapit na gyud. Ato nang pasalamatan ang Ginoo nga gitigom ta karon aron sa pagsimba o pagdaig sa atong mahal nga Dios. Mangutana ko mga igsuonan atong tanan. Kini praktikal nga pangutana mga igsuonan. Ano natong tanan? Ang pangutana, nahibulong ba ka sa imong kinabuhi karon? Ha? Wa ka pangutana mga igsuonan, nga nang inani man ko karon. Ana bang nganong inani man akong kahimtang karon? Tingali bang kanato magaingon ta sa tinawhanon nga istoryahan nagmalampuson. Nay moingon magaigsunan nga mura mag didimalas ko nga panahon sa pagha magaigsunan. Sa imong kaugalingon magaigsunan, makapangutana ka nganong inani man ko karon? Nay mga tao magaigsunan nga sa gamay pa doon ay mga handom mo rin kasagara, mga ambisyon, mga handom nga samdison mauni ako mo rin kasagara, mo rin sa gamay pa magaigsunan. Pero sa dihang idako na, nihamtong na, naminyo na, may ngundahin nga, nganong inani man ang kahintang. Pero ang ginaot ko magaigsunan nga, watay nagmahay, basin nila nagmahay. Muna dili mayo nga, nagmahay ko, ginaanin ako, muna dili mayo magaigsunan. Pero ang pangutana igsoon, wa pa ka mag-wonder magaigsunan. Nganong na inaana ta ang unanin na mga kahimtang. Usahay magaigsunan, doon ay mga tao nga may bulong. Doon ay usa ka igsuon nato magaigsunan, ingon siya sa pastor, wa jud ko magdahong nga mauni ang akong kahimtang karon. Ambot nganong mauni ang akong kahimtang karon. Higala magaigsuonan kung unsa man na kung imong sumarihon tanan, imong tan-awon tanan magaigsuonan ang Dios ra jud ang nasayon magaigsuonan. Nganong gibutan kaninha, nganong inana ang imong kahimtang. Ug ingon ko na manginaot lang kung magaigsuonan nga dili yung ka magmahay. Kana bitaw wala untay magmahay nganong inani atong kahimtang magaigsuonan. Ngano kung ito lang magaigsuonan? Kagabi dito ko sa lugar igsuon nga mingon ko nga ambot sa tunga lugar, parang lugar maray unad sa tunga-tunga sa lasang kay naabot ko igsuon ko nakaabot ko na sa gakit dito sa baryo sa Kamamunan. Baryo sa Kamamunan, sityo pagyud sa Tumurok, o dito sa unahan pagyud, gitawag landing, sityo's landing. Dito magaigsunan, mabot na ko dito mga alas 5:30, pit na alas 6. Nagbautismo mi sa suba. First baptism, kadua man ang bautismo igsoon. Abot dito, bautismo may igsunan. Dito sa suba. Kung magbautismo igsoon, uli mi nga nagwali. Sa ito bautismo, nga wali na po. Kung magwali, mga alas 8:15 tiya ito, bautismo na sad. Kaya mo man ito, bautismo na sad. Dito na po dito sa suba mga igsuonan. Tingali na kabautismo may mga alas 8:30. Kaya doon naman ang layo, doon naman po. Pero git na kayo, nagsayang suga. Nagsuga nito igsuon. Bautismo. Pag-uli igsuon, mau pa ng snack, kaya mo itong nag-announce nga, walay snack kung di sa magbautismo. So, katong mga kaigsuonan uban, wala sa snack, pag-uli, nag-snack mga kaigsuonan. Kung mag-snack, ang uli dito sa Tumurok,
baraan Sinto Tumuro, nagmotor magkaigsunan. Among nalabyan ang upat ka nagabalhabal. Yan, kung imong tanaon sa layo, di makita ang driver. Grabe yung kadako, yung nagpamagsunan, kanang bitong, kanang mga lags ba? Kanang bitong kuwan, gabi man, mga alas, kanang kuwan, bandol-bandol na. Ang driver na ito nga, di mo makita kayo, mas dako pang mga kanang karga mga kahoy. Kami nagsunod mi. Nga ako nag-una ito katong mga lags, upat ka buok, naglinya sila, linya man. Pag-aging suba, ang suba, pagkataon, dito motor, agi. Grabe mo yung mga driver ni mga, pag yun, kamaayo mga driver ito. Pagsaka nila magkaigsunan, ang nag-una, natikangkang, tumba ba? Pagkatumba, ang nagtulong nagsunod, ilagi parking, ilagi tabangan kay sa kaon man, tabangan. Kami sa nagsunod, tanaw na ako ng muraw, katong isang parking lisog sa siya. So, ang inaog, duwar ka motor, nakaplastar, katong isa wa mo naog, so duwar ka tao. Ang natumba isa, pag-arsa na di ba makaya, inaog yung duha mo kaigsunan, katong driver na ako, among itabangan. Abi ni Igsong, pagtabang mo, patindog lamang, pagkabugata. Bugata ilim. Okay, di mo makaya, tulo na may. Di makaya, ang driver tira silahom sa motor. Ang gawas, kaya dito naman siya, di ba sa kagawas? Na may nagsunod mga kaigsunan po, anabot namig mga tingaling na pito na kabuhok, tabangan ng mga igsunan. Asa? Pastor, ya kay sa kaon man, gibangilan. Pagpasakan na kay sa kaon man, ako pakilid ko, may basing matras. Gitabangan nilang hawin sa atras, absaka ko, nakayon sa motor. Abot sa taas. Ang nagsunod, dito-dito kay kantor man siya marag katong bagang tumuban, dito-dito, grabe lagi tanaw na ako. Grabe yung mga driveran, ibilin ko. Di man karisod, di makita ang driver. Ang kahoy na makita ni mo. Pag-abot sa balay so natong ibuyan na mo, brother, Giritan, konsihal sa barangay Kamamunan. Nanguntanan na ko sa dir. Kadto dir nga kahoy. Bisa matugikan. Sa dito itong ibutismo, dito tugikan. Ang mga kahoy ka na sa bukid, itong motor, basa ito dalon. Isa dalon ito sa klabir. Kung pinakakilometro, gikan dito, paingon sa klabir. Ingon sa mga tingali, mga 18. Kalayo mo ay, nanguntahan na Gregson, pila may bayad ito. Katong isa nga driver sa Malabal, dito ba kay dapat na siya mo yung trabaho. Ang kahoy ito, dalon dito, ingon siya nga, 50 pesos per bandol. Kung pila mo ito ka bandol? Siya nga unang mo ito ka bandol, tatulo ito kadali, tulo-tulo. Kuha, 50 pesos per bandol. Arang kataas, arang bugata. Gikan sa bukid. 18 kilometros. Kung 10 pesos na. Yung kung nga di makatuhuan. Ingon sa base sa sinta na ron ko gagong estimate magkagsunahunan ako nara sa mga kalibo tingal ito kalibo to kada kuhan mura di ko mutuog suon mutana ko ito isa nag-drive sa kuha sa pila yung ka to isa nga actually ko sa pakyaw na sila nabihin man pakyaw kung pila ka to sana sa mga 900 mura karang natin nga 900 pero katong kaya ako mag-outside so grabe itong bukata. Basta kung nakuti ito, di ko kaya na ako. Ingon itong nag-drive sa ako sa pastor ako sa una, muna trabaho na ako. Pero dili ito ka, grabe ito ka bukat nila ha. Nga naman ito lang magkaigsunan. Kaya pag-isturahan na mo, katong isa ka driver sa Malabaling sa kami pastor, sa una kami, di pa ko sa dentista, wala pa hakota ang moto, o pa hakota ang kahoy, matong pa hakota ang kahoy, dito subos na utang na. Kung sa utangon, ilip nun. Saan ba wala pa ako utang kahoy, nangutang na ilip nun sa ubos. Kaya pag-abot dito sa ubos, mag-inom. Una-una na ako. Kung ako'y asawa, arang kabugat.
ang kita, wala yung madisgrasya niya sa ingotong isa. Ako, pastor, disgrasya ko, kanya kung kaantil ako, stainless na ni. Kay, inaanak lagi siya, natumba, nagkatuan sa kahoy, nabalik. Niya mauna na. Unahuna ko magkaigsunan ba? Kung Adventista to, dito mo inom, di ba? Posible dito mo inom. Di ba? Kung Adventista to, pag ulis balay, kung iskalibo may bayad, lipay ang asawa. Bisag hako ang bana, kaya nakadalang iskalibo, lipay ang asawa, di ba? Ako nagtuong mag-uigso, one year man to, nito balik. Kaya kaya ka bukat, katubukal sa laman ako, karang bukatan yun. Di ko kaya namang tulumi, di kaya. Di uban to, pito na, may kaya na. Grabe. Yung kung Adventista, malipay ang asawa. Pero dili Adventista. Kaya katong istorya niya sa una, di pa sa Adventista, nagpalit, nag-utang daan inunon, ambot ang asawa, malipay bagha. Nga, nagdala kintahay kung 1,500 ka, asang 500, giinom. Higala mag-aigsunan, usay ang kinabuhi, sama ni anak. Usay ito na mga wonders na mag-aigsunan sa itong kinabuhi, nga nung inani man ko karon. Nga nung inani man ko. Pero praise the Lord, mag-aigsunan sa awit, iganahan ko mag-aigsunan. Kaya ang Diyos, bisan ta makasala, nanging kamot sa igsoon, gibiyaan ang langit, aron ikaw ako makaangkon sa kaluwasan. Ikaw ako, mahimot ang Adventista mag-aigsunan. O praise the Lord, kay kitang tanan, naanas tilan sa Diyos mag-aigsunan. Amin, igsoon? O muna hinungdan nga itong pamilya malipayon ka Adventista igsoon. Katong driver na isang kabalhabal igsoon, isakyan ni Pastor Sumasio, yung sa pastor sa una, ang income, usay 70% inom, ang 30% ra ato sa amin. Kapoy, hako, di man ka naigsoon, kagabi, dito kita, grabe. Hindi mo grabe, no? Kabukat ko kay kahoy igsoon. Pero, matol pa niya, iinom ra. Pero kung Adventista pa ito sila, dili ito na ihatod ito sa pamilya. Higala mag-aigsunan, alam na itong tanan. Doon ay mga butana, makaingon ka, makapangutana sa kayo, nga ano may tabo maniginoo. Pero alam na itong tanan mag-aigsunan, kung atong subayon ang sugilanon sa gibasa. Dito tayo igsoon sa gibasa. Ang sugilanon, niya itong ipakaon sa Diyos ang 5,000 ka mga tao. Tarawang dito mo makaigsunan. Atong reviewon ka dali. Nagwali si Jesus sa kadlaw. Samtang nagwali siya, dito sa nagwali sa mingaw ang lugar. Iwan ito sa kamingawan na lugar. Sa diha makaigsunan, nga nakita sa matinunan, nga hapon-hapon na, way paniunto. Way na muli. Ingon dayo na matinunan Ginoo. Kining mga tao, igutom na niya, kay sukat pa kayo nagpuntag. Hapon na. Atong pagkanon, si tubang ni Jesus. Sa atong pagkanon, papaulian na siya. Papaulian na. Kaway paniunto. Si tubang ni Jesus magkaisunan. Ayaw. Ayaw pauliya. Limang guys. Iya Ginoo. Kinsa ang pagkaon. Si tubang ni Jesus may subasahan niyo ang Lucas. Kung sa Marcos. Napunas Mateo magkaisunan. Tubang ni Jesus, simple magkaisunan. Atong pakanon ang 5,000 katao. Higala magkaigsunan sa tinawhanon ng panlantaw. Mahimo nila dili. Tinawhanon lang. Dosis lang kabuok. Ika-13 si Jesus. Pakanon ng 5,000. Mahimo nila. Tinawhanon ng panlantaw magkaigsunan. Dili imposible na magkaigsunan. 5,000 katao. Pakanon. Diha-diha. Dili, yun na, mahimo igsoon. Bisag usap pa pag-magic ni mo. Layo ang tindahan. Nasmingaw ang lugar. Lisod mga igsoon.
libro sa inyo Jesus atong pakat. Ingon si Jesus, hala, unsa may naa, ha? Unsa may naa. Tubag ang kining tinunan ning sud. Ginoo, ani ara gyud pila ka tinapay magigsunan? Ha? Pila ka buok? Ato tanawon magigsunan, di pa sorry. Kaya tanan ako pinako. Doon na naman 5 katinapay o isda. Ang 5 katinapay o isda, kaya ka na sa 10 katao? Hindi makaya mga igsoon. Niyatong Merkulis na ibisita na ito igsoon nagikan sa East Visayan Mission. May kayo si Valir Gumpay Rakampit. Gikan sa East Visayan Mission, mga direktor, upat ka pamilya mo sa Berkumbay na? 5. Oh? Diha sa igsoon, naniunto sa sinter. Kaya kung saan nga ito classmate na ko, sa masteral, ang isa, ako, kauban, dito po sa Mandibig si Moises Kuro. Kaya, tungkol kaya kung uyuan mo kayo sa angkol na ko, publishing director sa East Visayan Mission,